Okay, may gabi karon tanan. Karon atong maghimo kami karon kanang mga kanta nga binisaya. Ani akong partner si Ising Gabunya. Yes. May naot ko nga malingaw mo sa among mga kanta nga binisaya gaga nga nagluhan handurawan sa mga awit nga binisaya. Yes. Di ba? Okay. Nindot kini Kasi na to. nindot kini nga programa kay para ni sa atong muha atong kalaay ba. Murag imanta man ni hapon. Balik ka sa pagkabata. Relax ta niya, minaw tag sounds gamay, mga binisayang awit. Wala ka. Balik ka sa atong maibalik ang atong anyo ba. Muratag bata atong isip mabitag buslot. Agad buslot pa atong purol ba. Itong sa na. Karon magsugod nami. Karon merong kanta ako. Sige. Kaya, What? come on, here. Come on, sing. Pailog lang sa mga pangandoy nga napakyas mo kay mauman kini ang kinabuhi ang tanan ni kalibutan nahisulat sa kapalaran ang musika upay sa mga kasakit mo bisan sigit sa paman ang hintungdan usa pamatian ang akong hamubong awit bisan ang ulan may pagtuan may kangit-ngit may kahayag ang unos may pagurang may gabi may adlaw pamatian lang ang awit kong halad kanimo bisan namumulang kini apan kinasing-kasing sama sa kadangko mahal sa pagmata sama sa kadangko mahal sa pagmata. Di ba nindot kayo kuminahon? So kani nga sulod nga awit may kagi-agi. Sulod nga awit. Ako rin yung iba, inungod sa akong mga amiga. Sila si Inday Lilibit Salminan o si Lini Vastira, Mami Hitbukad o si Leticia Pavalan. Adong Lusta. Og ni pamangkin Ara. no, si Kuan, Bernie Sumayo, pamangkin. Ang sunod nga awit, Wala ba'y paglaom? Wala ba'y paglaom karaoke? kani. Ako na sa Sorted. Wala ba'y paglaom karaoke? Okay, here are some videos.
Wa na bay paglaom. Sorry Okay, kaya. here are some videos. Wa na Wa na bay paglaom. Karaoke. Got it. Here are some videos. Ano na? May paglaom yan. Wa na bay paglaom. Karaoke. Sure, here are some videos. Buksan mo sa Jure. Sorry. Nalimot ni sa bagay. Ay, mga patano na. Sa kibaw, mga pagkain awit, mamor ni. Kipagkita ng bigawat mga kaitun. Iba mga pagkit. Ay, doon! Get 1,000 pesos. Oh, kaning awit ka. Ako binaw sa talan na ko. Mga amigo, mga amigo. Viewers. Mga viewers. Wala ko'y paglao, karong wala ka na ko. Asa ko pangita ang banag-banag sa tungang gabi. Nga walay sama ang dala nga kong gisubay karon nga gihikawan sa iyang kalipay kini nga kong lubhan way hunong ang bulong sa kasakit ko maayo pag matapos king kinabuhi kaysa mag-antos nga walay sama ang dala nga kong gisubay. Sige, nagiyak ko na po. Okay na. Okay na. Sige, inom ang tubig. Isa ko walang hawa. Way hulong ang bulok sa kasakit mo maayo pag matapos king kinabuhi kaysa mag-antos wala ko'y paglao karong wala ka naming bukto asa ko pangita ang banag-banag sa tungang gabi. Thank you! Oh, karon ako sa mong ihatag sa atong partner sa iyang sunod nga awit na Bisaya. Amo na po karon isunod ako ang akong kanta nga kanta ni Victor Wood. Kanta ni Victor Wood sa una pa yun panahon nga ang atong mga
ang atong mga purol nagkop kay gisi sa luyo. Inya nagtutuo pa tong sipon. Ikaduhang bathala karaoke. Kani amo, Ikaduhang bathala karaoke. kani amo lang tuyo ka, lingaon mo. Oh, bitaw. Ako din ay panungod ni akong kanta sa akong mga anak, akong asawa nga nakaroon sa balay. Yeah. Sige tanaw sila. Ako na sila, ako na panungod nila. Karon sugdan na akong kanta nako. Ha? Ay, nyara. Ito sa tudap kita. Kadong pasal la taro. Turun. Victor Ward. Manor. Gising mo. Nyara, murag. Nay tudod. Nay kuan, nay tututut. Nandi na basta. Nandi ginalagan na. Nako ko din na. Lapay pinungdo ko ata mo wala. Oh, aron mga kwarta sa China. Out. Larga bola. Gisimba gilalaran sa kanunay ang imong kabuutan ninindughan ka ikaduhang bathala nga akong ginaludhan sa adlawng tanan gigatuglan ko na kanimo ang tanan nahigugma ako o nga kanimo lang inay sa kupon mo kinigibati ko may pahiyong ka lang o may pahilayo kung daw sa kasing-kasing mo may dapit man ako pagkita ang kahayag ang mga pangako ko linsig paglaong linsig kaluoy nga makapahi sa mga luha ko kung galing sa guma ko may katahap ka man wad asa panungduman mo wad anang tanan ayaw kalimo ayaw pinangga ikaduha ko ikaw nga batala kung galing sa guma ko
Inday. Inday. Kaya mana dia si Inday katanaw. Inday. Karaoke. Na, Inday ng buhay ko. Dili. Inday, tinanggap ko ito. Ay, bisa na sa Inday. Jaime Salazar. Karaoke. Got it. Here are some videos. Inday, pinanggap ito ka na. Kana. Nandito na ang totoong number 1. Ako at ang CEO Fantastic Tocino. Protein food for animal. Century tuna. Lakas Malkas Supabat. Mga bro, kada dilig ko na naupatong bro. Pinangga ko ikaw. What ang katahak mo? Dili yun ako magluwi. Saksiyang lang sa gugmang pinanggal ko ikaw. Ikaw na ang himayan ko. Dili kubot mawala ang gugma mo na mauday kalipay mo. Mag-unsa ako kung mawala ang gugma mo. Di ko buot mabuhi pa di kalibutan. May adlaw nga musuban kanako kung mawala na kalipay ko. Inday, pinanggal ko ikaw. Kanunay nga giyampo ko. Nga unta dili gyud maluban ang gugma mo nga mauday kalipay ko. Mag-unsa ako kung mawala ang gugma mo. Di ko buot mabuhi pa ni kalibutan. May adlaw
Sa Asa na yung binungod yung awitan? kining sunod na kong kanta, ipahinungod din ako sa akong pinalanggang mga anak, Oo. Very good. Janjan, Makmak, Si... si Dongdong tuwaron sa sakay to, nasa barko karon. Kaya nasakay lang. O, sakay na ng tao, nakita po, hinabuhi ko tao. O sa akong pinanggang asawa, Yanisa. Pagpagin tayo. Pagpagpagindi na. Para ni nila. O sa akong mga amigo. Ay lang sa... O, kana sa mga atong mga viewers. Karon. Oo. Atong mga O, followers. atong mga followers. O, shout out inyong tanan. Inyo ning makitaan mi ninyo sa YouTube o sa Facebook. Makitaan mi ninyo. Karon isunod akong kanta para inyo ni. Okay, larga. Wa na'y luha alang kanimo. Kali. Wa na'y luha alang kanimo. Karaoke. Ha? Ano ko niya? Wa na'y luha alang. Ha? Alagaan ang kalusugan at age 50 plus. Choose doctor-prescribed Centrum Silver Advanced. Paano no? Alas 8 bigas gabi na. Alas 9. Alas 9. Kini akong sunod nga kanta para inyo ni ha. Larga mo na. Special dahil siya, ipwede mo din ako sa kamong amigo nga kauban na mo sa banda sa premier bulata niya si Joy Dani Balot talaga mga na panaw na kini ba'y ihanap mo kini ba'y dangatan ko kini ba'y paros mo sa pagkikugma ko kanimo ihatag ko tanang gusto mo ibalos mo kapagyasan ko ipukaw ka mga pagpangga apananggan din nga naangkon ko karon mga luha di mo panumpat na mag-inunungay kitang duha pang di ay sa kalisod kalikang bibiyang kalipay mo pasakit kong ganda maoy hilang ko apan may panahon ng aking mga mata wanay luha alam kanimo tira instrumento sorry kaya sa akin sa akin ilan lang kita malaki ba ihatag ko tanang gusto mo ibalos mo kapagyasan ko ibukaw ka mga pagpangga apananggang tinga naangkon ko karon mga luha di mo panumpat ng mga inunungay kitang duha pati
Buhatang ikalipay mo, basta di ko ka na maoy hilang ko apan may panahon ng aking mga mata walay luha alam kanimo walay luha alam kanimo. Thank you. Mga kasunan, among kuha na sa murag lason na nila mo kay Okay, murag gabi na kay. gabi na kasi lason man eh. Silingan ba yung may Makikita niya. Ay kasukas gawas, may kirip yung kriri. ya atangi lang sa ninyo nga napamisunod nga andurawan sa kaawit. Kada linggo gini sa magsugod og alas 7 sa gabi. Oh. Ya hantod ni mga kuan nga duha ra ka oras. Walang pas may gamay. Oh, para malingaw lang mo. Sige. Ya, akong lason nga kan lang dolor. Dolor karaoke. Sure, here are some video. Dolor karaoke. Alright, here are some videos. By continually asking how, we aim to develop carbon capture solutions Shout out ako ni commercial. Do G Burgos. Do G, shout out mo do. Tulor kanang bituon nga nagasiga, maoy tibaan sa akong gugma, tuho iway pag-aw kaluyan. Tulor wag ang katahap ning pagbati ko, itugyan ko kinkalan kanimo, kun magbakak pati ako. Ambot na no ka nga di ko malimo, ambot na unsa ko nga natawag kanimo, hain ka na intawong dolor, unsay nakawag nining tanan, tungod ba lang kay walay pulawan, ang pagmahal ning kabus kung dughan, intawong dolor, kung bahal ning panainan ko, kana tinuod apan ang pagpangga usap, isaad ko kanimo. Abot nga no ka nga di ko malimo, ambot na unsa ko nga nagtawag kanimo, hain ka na intawong dolor, unsay natawag nining tanan, tungod pa lang kay walay bulawan, ang pagmahal ning kabus kong dughan, intawong dolor, kung bahating ang nainlan ko, kana tinuod apan ang pagpangga usap, isaan ko kanimo.
Mabay na ta. Oo, mabay na ta. Panginaot ni nga sa sunod na po, naay mga part 2, part 3, part 4. Ano din ba ito? Kada Domingo. Kada Domingo na naman buhaton para malingaw lang sa lupa. Makadungog mo sa mong tingog nga, ay lako ninyo sa waya. Para malingaw lang sa lupa. Wala ko ni ilato, log ko tingog ko, giligod kayo ka na. Ilato. Kaya nang uban nga mga nindot tingog. Akang oras nga, malingaw lang yung mga makanundo mo sa mga Awit awit na na ngaji ba? mga kanta sa una mga buslot pa itong mga purhol ba sa una kabisay ko itong sipon. Ay, ako na rin pagpunta rin. Awak ka na. Salamat kayo. Shout out sa mga viewers. Salamat.